Adventure kan Adventure mo na ako napalit Adventure sa gihatag sa to sponsor sa Team Arms Back ni Sir Arnold Bacolod. Daghang salamat Sir Arnold sa imong gihatag para sa palipay sa katawhan batch 6. Channel Renato Kilaton. Oy Adventure karon Adventure manghatag ni isang batch 6 nga palipay sa katawhan Adventure. Salamat sa among sponsor si Sir Arnold Bacolod sa Arms Back Team. Oy Adventure na akong kauban na si Kuya KG Kaway, Kuya KG. Kuya GR Kaway, Kuya GR. O na si Ate Christine Kaway, Kaway. Na si Lawrence, Kuya Lawrence. Kuya Patrick, si Ate Marian, si Kuya Remark. Huwag ka Adventure na may tagaso. Oh, na itaga na mo, pasi unang patag na mo. Oh, di mo. Tara. O sige na ma'am. Hangiran. Oh, nakadawa si ma'am hangiran. O sige ka sentro sa barangay Bulilis Adventure namin nakita mga katawan Adventure. Ta. Among tagaan Adventure sa palipay Adventure. Nami palipay sir, bulot. Okay Adventure nagbawir si sir. Tara. Season. 3 si sir sa palipay. O sige kasulti na to sir. Daghang salamat. O salamat sa Arms Back Team. Arms Back Team. Oh, Sir Arnold. Oh. Adventure na may si sir kana nami palipay sir. Pot lang sir. Oh. Kot sir. Sige, tara. Next time, next time. Next time na sir. Pukot. Tara. Susunod. Ay, hangin sir. Sige, kasulti na sir. Salamat ha. Natin nakita Adventure ang kayang palipay. Ari. Bulot sir. No. Panaksan. Oh. Ay panaksan. Oh. Salamat tayo. Salamat Arms Back. Ito Adventure. Salamat po. Sa'yo na daw sir. Plato. Plato. Sige sulte. Ano kay plato? Plato. So nami karon sa Purok Uno Bulilis. Amo kam Adventure nami tagan kali Adventure. Ma'am nami palipay ma'am bulot. Palipay sa katawan. Ye, tanaw. No, season. Uy, 20 pesos! Tanong 20 pesos! 20 pesos! Kaway. Salamat, Arms Back. Salamat. Adventure natin nakita mga katawan Adventure atong tagang sa palipay Adventure, ma'am. Naami palipay, ma'am. Ari ma'am potong, ma'am. Kung sa yung makutan, ma'am, na palipay may hatag libre. Oh, palipay sa katawan, potong, ma'am. No. Langganang gamay. Oh. Usay kasulti ma'am, kasulti sa langganang gamay. Salamat. Kaway. Okay na pa sir. Ano ma'am. Tara. Ay, next time. Kasi sir. Ano may sir baka. No. Langganang gamay, kamu sir. Langganang gamay. Sige, sulte. Okay, sir, kaway. Okay, salamat. Natay tagaan diri nga mga katawhan. Ayo ma'am, ayong utto ma'am. Wala mi palipay ma'am. Puta mo. Puta mo na ihata nga palipay. Puta mo. Ano ba yan? Ay bayad ni libre. Unsay sud? Taskan! Oh, sige kasulti. O sige kasulti. Salamat. Kaway. Oh, kaway. Adventure na ay kauban si Ma'am. Ari mo pot libre na naman. Oh, libre. Oh. Tara, mani sa mga gisod mo yan.
Oh, hisod. Ay, next time. Okay, ma'am, next time, ma'am. Kaya kaya naman si mama naman nakadaw itong trash can. Tay tagapalipay ka Adventure. Silang magtayon mo, tayon mo. Okay, di kuot ma'am, kuot ma'am. Malipay sa katawhan. Malipay Ano na lang subscriber ni mo ron, sir? O tanong niya na mga kota ma'am, kota. Kabo Yelo. Kabo yelo, kabo yelo! Kabo yelo! Oh, kabo yelo! Oh. Kabo. Oh, sa salte. Ay, salamat. Salamat mo. Ay, langgana nga gamay. Langgana gamay, dabi. Salamat kayo. Oh, salamat ka daw si Sir Langgana. Kaway. Kaway ma'am, kaway. Oh, salamat. Salamat ka, Diyos. Nakadawat si ma'am o kabo, nakadawat si ma'am o klase Sir o Langgana. Oh. Okay ma'am. Taga Andre palipay sa katawhan. Ari ma'am, kot lang ma'am, hindi palipay ma'am. Oh no. Kot. Ari lang kot ma'am. Palipay. Di tanawa si sud. Ay, next time man ka adventure. Oh, sunod na ma'am, next time. Ano mo ta? Adventure nami taga Andre nga ma'am, nami palipay ma'am, kot lang ma'am. Makadawat kag palipay oh. Oh, sa kapita ko. Kot. Tanawa rin. Pulisod. Ay, 20 pesos! 20 pesos! Ka-adventure, nakarot 20 pesos si ma'am. O, 20 pesos. Naligo oras ma'am, naka 20 pesos. Nakarot ito, palipay na ito, ka-adventure. 20 pesos na mata. O, sa ikasolte. Salamat sa 20 pesos. Salamat sa 20 pesos. Kaway. Ka-adventure na may mga nakita ng mga katawan ka-adventure. Among taga-palipay. Ari, ma'am, kot. Marian. O, kot lang, kot. Oh, tanaw sa isulod na. 3. Oh. Okay, 3 naman. Kumaw, Baldi. Ansbak. Salamat, Ansbak. Salamat, Baldi. Oh, Baldi. Oh, sige. Salamat, Ansbak. Oh. Koy. Sige. Salamat. Oh, salamat, Ansbak. Oh. No. Uy, 20 pesos. Oh, 20 pesos. Sige. Maraming salamat. Ah, nakaras pa ba 20 pesos oh. Oh, 20 pesos yung nabunutan, ma'am. Sige, ma'am. Oh, tara mo sisod. Next time bunot, ma'am. Next time man. Sisir. Pelanggan ng kamay. Sige. Salamat. Ali. Oh. Kut. Ito. Traskan. Oh. Sige. Ba't isulti nga? Crush ka na din. Salamat. Koy. Ito na tayo, tagal ko video. Tara, yung libo na po, tara. Plato! Ay, next time man. Sisir. Ano pa yung No. Sige. Salamat. Nami palipay ha, bunot lang mo ha. Ay na makadawat di mo palipay, libre na ni palipay ni. Di bunot di. Pamata. Bunot usa. Way pili. Okay. Tanaw sa. Tanaw. Next time mo ma'am, next time. Si Ma'am Plato, dawatan mo Plato. Salamat. Koy. Salamat.
Channel Kadbinchor, tagapalipay. Kot. Tara. Balaksan! Kay. Sure na tayo tagaan Kadbinchor diri. Nami palipay ma'am, ari ma'am kunot lang. Kot. Tara. Palanggalan! Asbak Langgana! Salamat, Asbak. Salamat sa... Artsbak, salamat. Iceback! Kaway. Langganap. Oh, tara. Salamat! Buksi. Oh. Ano ni siya? Wing sabon! Sabon! Oh, tanay, palipay na isa ka. Salamat. Salamat sa sabon. Salamat. Kaway. Bye. Oy, Kadbinchor, natay tagaan direk palipay Kadbinchor. Ay, next time ang Kadbinchor. Next time. So, natay pabunutan direk Kadbinchor. Oh. Hangiran. Salamat kayo sa Hangiran. Bumunot. Ay, next time. Asbak! Baldi! Salamat ya sa birthday! Salamat. Oh, may pakita. Oh, salamat Asbak. Sige dito. Salamat sa Iceback! Oh. Koy. Natay pabunuton. Ari, bulot. Oh. Tanaw. Ito na. Hangiran. Oh, sige sulte. Salamat, Hangiran. Oh, salamat Hangiran. Oh, napas ma'am. Ari ma'am, bunot ma'am. Bunot ma'am. Tanaw sa isip ma'am. Tanaw sa isip. Tras. Sige sulte. Salamat. Oh, kay. Bye. Palipay sir, Gary. Bunot. Tanaw. Tras ka. Salamat daw, tali ko. Ano pa? Daw. Kot. Ay, sir. Wasay mo. 20 pesos! 20 pesos! Saka si ma'am 20 pesos. O, dawata mo. 20 pesos. O, wasay ka sulti ma'am. Salamat! Salamat. Sa'yo. Bras. Okay, bras. Okay, na may karon sa Purok City Kadbinchor. Wasay ka sulti. salamat kayo na sir. Oh, koy. Koy, ma'am. Koy, sir, koy. Salamat. May nakita din Kadbinchor. Sir, kunot. Ye, bukara ang sisod. Plato. Okay, sulte. Salamat sa plato. Kaway. No.
Next time man ka-adventure. Next time lang, sir. Naghumad rin humay akong ariyon ka-adventure. Tagapalipay ka-adventure. Na si Kagawad, asin niya ang pabunuton ka-adventure. O, bunot ka, bunot ka. Palipay. O, tanaw ka, sa isod ka. Isod. 3! Oh, pati kasulti. O, kaway. Salamat. Tulog ka siya. Palipay. Kut. Kutla. Oh, Tanaw ka, sa isod ka. Sige kasulti. Oh, koy. Boy. Nami palipay mo, dawata lang mo gusto niyo makita no. Yung po sir, sa sir. Oh. House and not ane. Balaksan. Sir. Ye, kabo. Hilo. O say kasulti mo, kasulti. Salamat. O koy, sir. Koy. Ekal ka naman mo, nabuntong. Palipay. Palipay. Usa. Sabi. Pasisol. Uy, tras ka. Oh. Hangir. O say kasulti. Salamat. Si koy. Oh no. O si koy. Koy. Okay. Kami nakita diri ka-adventure ang taga palipay. Di kot man. Kot. Ikaw pot. Kot. Tanaw sa imo. Balaksan. Imo. Balaksan. Imo. Wings. Sige kasulti. Salamat po. Koy. Motor. Adventure na may karon nakita ka adventure ang tagaan diri mga tulo ka tawo ka adventure kami palipay. Kot. Tatay bukara tabangi sige kasulti kawo. Salamat. Oh, sinanay oh. Sinanay nagkaunog. Lobi sinanay nagkaunog na. Kot. Tara. Tras ka. Oh, sige kasulti. Salamat. Oh, salamat. Oh. Simam. Oh, kot. Oh, okay. Tara. Wig, sabon. Oh, sige kasulti. Thank you. Oh, kaway. Adventure namin nakita ka-adventure. Trabaho dire ka-adventure sa karsada. Ang taga palipay ka-adventure. Sir, namin palipay. Sir, dawata sir. Kung sa inyong mabunutan, sir, dawata lang sir. Ikot time kasi. Imo sir. Plato. Wala ka tulti sir. Plato, salamat. Koy. Napay mga tao diri ka-adventure, tagaan ka-adventure. Nami palipay sir, dawata lang sir. Sa inyong bunutan sir. Ayan, kota. Bros. Sige kasulti. Salamat. Una pa yun naman sir. Oh no. Lawas sir, kumon sir. Tanaw sir, okay sir. Ay, next time man. Imo sir. Sakay mo daw. Wing, sabon.
sabon wings. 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 Wings oh. Ada kasulti. Salamat kayo. Kay. Okay. Kadventure sa tindahan Kadventure. Ikot ng kot. Langgana ang tani. Tara sa ito. 3. Oh. Basta kasulti, pakita yung tray. Salamat. Dari Kadventure sa mulut. Mulut. Ay, next time man. Next time. Pinso na. Mun. Bras. Oh, masay kasulti. Thank you. Salamat. Pinso na, pamitagaan ka pinso. Okay. Bulot. Wing, sabon. Sabon. Salamat. Koy. Kadventure na may karuntagan dari Kadventure dari sa tindahan Kadventure. Na may palipay sir, kuot lang sir. Ikot sir. Kot. Ye tanaw sir. Batkot. Kamo, Green. Kamo. Musir. Tara. Next time. Musir. Next time. Salamat sa Paudi Arco. Hala, may kibinot. Salamat. Sa 20. Salamat ninyo sa 20. Salamat. Tagang Kadventure, kot. Tara. Next time. Mama ni mo hatag ako. Next time. Balik ako. Next time. Mama. Balik kami ko. Dapat Salamat, Arsbak. Salamat. Dito sa Purok City sa Barangay Bulilis Kadventure nang wala nami. Ako sa pais na ako mga chikiting, mga baso sa tagsa. Atong pais na ako na tong mga chikiting ni uban sa paghatag sa palipay sa Katawhan Batch 6 Kadventure. Ikaw Sir Glenn, ikaw may mubahin Sir Glenn Okay, si Sir Glenn mubahin. Unya pila ka buok sila to 4 6 7. Pito pod nga pan. Kauban na nato nga nihatag sa pahalipay sa Katawhan. Salamat Sir Arnold Bacolod sa imong paghatag para sa palipay sa Katawhan Batch 6. O katong mga katawan nga gusto pa mo mutabang, mo sponsor sa among pahalipay sa Katawhan, open me mo dawat sa inyong kinasing-kasing
para nakahatag kami sa Bat 6 Adventures ang palipay sa katawhan. Pagka adventure nakita na to ganina daghang tang natagaan sa Purok 1, Purok 6, Purok City sa Barangay Bulilis Adventure. Daghang salamat sa sponsor sa kanilang sa pagsuporta. Hilabi na ni Sir Arnold Bacolod. Salamat sir sa imong gihatag para sa mga katawhan. Nakita na to ganina daghang tang napalipay mga katawhan sa ginagmay. Daghang nalipay nga mga katawhan ka adventure. Sa mga gusto pa nga mo sponsor sa among ang palipay sa katawhan, andam ko nga mudawat ka adventure sa inyong ginagmay para sa mga katawhan ka adventure. Dahil sa labat ka adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pa-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Dahil salamat ka adventure, God bless.